Unsay relasyon ninyong duha atong imong gipadayon diri? O nganong lahi ang imuhang trato sa iyaha? Dili mi kaila. Ug maulang to ang unang higayon nga nagkahimamat ning duha. Wala nimo tubaga ang akong ikaduhang pangutana. Nganong lahi ang imong trato sa iyaha? Naluoy lang ko sa iya kay nagkinahanglan siyag tabang. Dili ba mao ang ato ang angay buhaton sa ingon ato nga sitwasyon? Sigurado kang kaluoy lang ug wala na ilain. Nasayod kang dili ko gustong bakakon. Unsa man di ay ang imong pagtuo? Nga wala man kay laing gitudlo sa ako akong dili ang kaluoy lang ug kalagot. Ang imuhang kaluoy wala nagikan sa akoa, kun dili sa imuhang inahan, lantawa kung asa siya gidala sa iyang kaluoy. Kinsa man ka? Nganong magtindog-tindog man kas akong atubangan? Kinsay gapadala nimo? Ako si Luna, ug anak kon imo. Na ako diri para dalan ka og panihapon. Kada adlaw kong naghatod sa imong pagkaon. Dili tikaw anak, wala ko'y anak. Pinadala ka sa demonyo para linlangon ko. Sukad sa ako ang pagkabata, wala pa ko nimo matawag og anak maong naanad na ko. Ihatod lang nako imuhang panihapon. Dili ko nimo kinahanglan alagaran kay dili ko nimo inahan. Ihatag ng imong pagkaon sa imuhang inahan, ayaw sa ako ah. Pahawa diri, pahawa sa ako ang atubangan demonyo. Ang kunon pagid ko nimong inahan, kabaga nimong nawong. Dili normal ang imuhang pagkatawo, Luna. Dili normal ang ato ang pamilya, maong ayaw ihatag ang imong salig ni bisan kinsa. So imong pasabot, Michael, gilutuan ka niya, unya imo pong gikaon iyang giandam nimong pagkaon. Unsa man ang imong pangutana, oy? Alangan na magdili na ko kanon. Kanus aragot ta gitudloan ni padring mo balibad sa grasya. Noon po na kay point, pero ang ako lang ba, wala ba ka magduda bisan gamay nga, basin dili to maayo nga pagkaon sa imuha? Kung ikaw ang naa sa ako ang sitwasyon, ambot na lang yun. Sa ako ang kagutom, wala na gyud ko magduha-duha. Pero grabe siya kabuutan, gipadayon ka sa ilaha, gipakaon, unya gipakatulog. Basin naibog to nimo, Michael. Bali pud rong naibog. Selfish ra pud kayo ko og mao akong tuo sa iyang kamaayo sa ako. I mean, daghan biyang posibilidad, pero maula akong nahuna-hunaan. Kay murag wala naman gyud sama sa iya nga magpakabana sa isig katawo. Sa tanan nimong nastorya, mao gyud ang sakto. Wala na gyud sama sa iya. Maong gusto ko makita siya gusab para magpasalamat. Ang pangutan nagtugutan ba kang padre kay bag-o lang biya ka ni biyahe. Unsa naman pud imong irason nga mulakaw na pud ka? Sigurado kung sugtan ko ni padre kay dili man ako ang mananghid. Ikaw man kay kuyog tang duha mo adto sa ila. Kuyogon pag ko nimo nga kabalo biya kang mahadlok ko ng biyahe-biyahe, Michael. Kunya daghan biyang buluhaton sa simbahan.